So mayong buntag na to di mga amigos, medyo busy gid tan rin napita mga amigos kay kasal sa akong maguwang mga amigos. Ug syempre ato ginang tabangan niya wala kita katarong og video diri mga amigos. Kay lagi ni tabang-tabang ta mga amigos, way laing maka-video. Nasako si Amati Siao kay dugay kay akong magulang mga amigos mo nang matik transition na diri mag-ilis sa ta mga amigos kay moadto na ta og simbahan. Naabot namin ni sa simbahan mga amigos, may gali kay wa rasad mi nalit mga amigos. Igo ragyod. Unya mga amigos, magpasalamat ko sa gabidyo ani nga si Jerica og Bamen. So pagkahuman mga amigos, di gini mawalan ng picture taking diha, diara. So diri lang tataman mga amigos kay wa kita katarong og video mga amigos kay busy na gyud. Magpasalamat ko sa tanan-tanan ni Tambong ug sa tanang ni Tabang. Salamat, goodbye. So